matupanya diba sa bag-ong langit o bag-ong yuta man mukunsad ang bag-ong Jerusalem. Ang pangutana nako, Pastor, ba sumala sa inyong wali na adiay si Satanas sa bag-ong yuta o bag-ong langit? Kay kuno iyang sulugon o libutan ang bag-ong Jerusalem, sumala sa inyong wali, Pastor, na libog man good ko ni ini. Kay daghan salamat ni imo pangutana, Igzon. Wala man mi nagwali, Igzon, nga sa so masa imong gipangutana karon nga ang yawa na sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Atong nahibawa ni Igzon kanang word nga bag-ong langit o bag-ong yuta. Human ka na gihinluan ang atong kalibutan. Atong tanawon sa Igzon na ang mga bersikulo sa balaan nga kasulatan. Tanaw to sa Revelation chapter 20 verse 9 and 10. Okay? 20, 9 and 10, nagingod diri. Atong basahon. Ingon siya diri. Og mitunga sila ngadto sa lapad nga yuta og ilang gilibutan ang kampo sa mga balaan og ang syudad nga hinigugma apan dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila og ang yawa nga nagapasilaag kanila gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. So meaning to say, Igzon, wala pay bag-ong langit og bag-ong yuta dinhi sa pinadayag kapitulo 20 nga diin ang yawa nag-insinuate sa mga tao nga sulungon ang balaang syudad sumala sa atong mabasa. Og ang bersikulo o kapitulo 21 sa bersikulo 1 mao pay pagkunsad dinhi. Meaning to say, human nga gilibutan nila ang kampo sa mga balaan Igzon sumala sa pinadayag 21, mikunsad ang kalayo gikan sa langit nga mo'y milamoy kanila, mao kini ang paghinlo sa kalibutan, mao kani ang judgment sa mga dautan. O human yan ang judgment sa mga dautan Igsoon, mao na din sa 21 versikulo 1 kung atong basahon, o kunya nakita ko ang usa ka bag-ong langit o usa ka bag-ong yuta, kay ang unang langit o ang unang yuta nangahanaw naman o ang dagat wala na. O nakita ko ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit, gikan sa Dios. So imo makita, Igsoon, mao ni ang senaryo. So meaning to say, ang yawa niya ng panahuna sa paglibot sa mga dautan sa bag-ong lasa, gitawag na itong Jerusalem, Igsoon, wala pa gihatag ang termino nga bag-ong langit o bag-ong yuta, kaya wala pa man hangilui ang kalibutan pinaagi sa kalayo. O kining word nga imperno, Igsoon, wala pa imperno nini nga kalibutan. O ang uban, mingo, imperno na kunos ilawom sa yuta, ang uban, imperno na kunos kawanangan. Wala tayo mabasa sa wala ang kasulatan niya na Igsoon. Kundili ang imperno, Igsoon, mao kini ang yuta kay hinluan man. So may sala dito sa kawanangan, nga wala may mga tao dito. Unsa man say sala sa ilam sa yuta, nga wala mga tao dito. Ang hinluan, Igsoon, ang sala baya. O kung ang sala mo hinluan, wala na sa kawanangan. Kung ang sala mo hinluan, wala na sa ilam sa yuta. Ang sala mo hinluan, Igsoon, naas mga tao nga dautan. Muna ang dautan mo ay sunugon. Atong tanaw ni Igsoon, ikaduhang Pedro, kapitulo 3, sa versikulo 10, nagingon siya ni, apan, ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan og unya ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguok og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa hilabihan kainit og pagasunugon ang yuta og ang mga buhat nga anaan niini. Sunugon ang yuta o ang mga buhat na anini. Tungod kay kining atong kalibutan, Igsoon, puno na mas bakterya, virus, uguban pa. Mismo magari kung imutan aon sa atong mga talamnon, mga utanon, na ang daghan mga kagaw. Mismo pag sa mga mananap, Igsoon, meaning to say, kining kalibutan, nahugawan dili lamang sa mga balatian, nahugawan usab sa sala. Kay ang sala, misulod man sa kalibutan. O ang balaang kasulatan, adunay gipahayag, din sa Isaias Kapitulo 24, Igsoon, sa iyang versikulo 5 na yun. Ang yuta usab na hugawan, ubos sa mga pumuluyo ni ini. Tungod kay ilang gilapas ang balaod, gipasipalahan ang kabalaoran, gibungkag ang tugon nga walay kasakatapusan. Ngano nga ang kalibutan gitawag og hugaw, Igsoon, tungod kay misulod ang sala, tungod kay gilapas ang tao ang sugo, og ang una natong ginikanan si Adan og si Iba, mo'y una nga naglapas sa kasuguan sa Dios. So ang sala misulod sa kalibutan, og kay ang sala bayad niya na mauman ang kamatayon, Roma Kapitulo 6, versikulo 23, now ang tanang kandidato sa kamatayon. Maumagani si Jesus Christ, miyani din sa kalibutan, ang atong sala iyang gipasan, nalangsang siya sa krus, siya ang gisulutan imbis kita.
Kita untay mamatay, siya na pagmamatay, alang ka na to. Aron kita adunay kaluwasan. Mamagani nga sa pagbalik ni Jesus Christ sa ikaduhang ngay gayon, ang nangamatay diha kang Kristo mo, unang sa pagbangon, unang Tesalonica Kapitulo 4, 16, so niya ng panahon na igsoon, mauna nga dalon kita dito sa langit. So, wala magkakumplikto ang ato wali dinis walang kasulatan na igsoon. Dili, nalay mga portion nga, gitawag na to, clarificatory question nga imong gihatag dini, aron masabtan nimo ang mga gap nga informasyon nga wala usab nimo masagap. Dagan salamat niya na igsoon.